ka motorrider nga pulos menor de edad ang angon human na aksidente sa Coastal Road sa Cagayan de Oro City. Rason sa aksidente ang ingong pagpaturatoy og padagan sa usa sa maong mga rider. Ano ang report ni Cyril Chavez? Kini ang aktual nga video sa matud pa pagpaturatoy og padagan sa usa ka motorrider sa Coastal Road sa Barangay Gusa, Cagayan de Oro City, Martes sa gabi hangtod nga daw nawad-an kini og kontrol og natumba. Apan human sa pagkatumba sa motorrider, nadamay ang laing motorrider sa atubangan nga naigo niini. Ako kung na-istorya mong good ang ganing maong driver sa big bike na lagi medyo kusog-kusog yung daga niya. Kalit og wabol ang iyahang motor. Okay. Oo, ni wabol niya. Nawalan sa kontrol ba sa iyang motor. Mautong pagka wala sa kontrol sa iyang motor, natumba daan niyang motor, aya napadulong dito sa maong. Tungod sa aksidente, angol ang duha ka motorrider nga pulos mga minor de edad. Pag-abot na ko sa area, sir, mo lagi gigi tanggal naman to niya. Wala po ko yung nakapangutana sa iya, pero siguro ulo man ang iyang kuan, wala siguro sa ka-helmet, o kung naka-helmet man galing siya, lagpot siguro ang iyang helmet. Sa karon, anaa pa sa ospital ang driver sa nakabangga nga motor tungod sa mga injury nga nahiaguman niini, samtang ang laing motorrider nakagawas na sa ospital. Nagpaabot pa ang traffic unit sa desisyon sa mga nalambigit sa aksidente, apan ugaling magpasaka og kaso, posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to physical injury ang driver sa nakabangga nga motor. Kana manggong dala na po, dagan po dya kurbada ko, dili po tayo nga makapasutoy gidun ta og padagan nga kuan gid nya. Usa pa, dagan po biya mga tao di ang aga tambay nga. Mayon tao kuan lang, nga daw big magapandamay pataglain. Cyril Chavez, 1 Mindanao.